good morning, good afternoon, good evening. Yan, magluto ta og beef na siya nga naay tomato sauce, tomato paste. Unya, butangan ni nako siya og carrots, potatoes, og bell pepper. Ang buto siya tawag ana ni. Basta mauna na siya. Ayan, di-add na nato ang atong vegetables. Halo-halo na siya. Ihalo-halo lang. Kilata naman yung atong beef. Taw-taoran sana nato. Ayan. Pumukon sa nato ng potato o carrots.